Maayong buntag kanatong tanan. Anya na kita karon sa ikatulo nga Domingo sa Adbiento gitawag og Gaudete Sunday, Laudati Domini. Diin mao kini ang Domingo sa pagmaya. Mahibong mo magmaya naman ta padre nga wa pa man intawon matao ang Ginoo. Kay gani sa sunod Domingo mobalik na sa og kabayulit ang ato ang kolor sa atong istula o isulob sa pare ng kasulya. So mobalik na sad. So dili na pod kalipay, kundili anaata sa pagpaabot. Dili magmasulubon kundili nagpaabot nga nagmakanunayon. Nya karon Gaudete Sunday adlaw sa paglipay mao na ang ikatulong tema sa ato ang kandila karon. Tagaan kini og tema og joy, no? Kalipay mga igsoon, no? Niya sa ikaupat balik na pud ta mga kaigsoonan sa lain na pud nga tema, no? So nining tungora ato gi saulog ang kalipay karong Dominguha aron sa ingon inigkatao sa Ginoo dili ta masubraan sa kalipay. Nagpasabot nga kining maong umaabot nga kalipay sa pagkatao sa atong Ginoo mao ni ang atong masinati. Puhon, mga igsoon, mao ni siya ang atong masinati. O gikinahanglan kanato ang pag-iladaan sa maong kalipay. It's just only a foretaste of a true happiness on the nativity of our Lord. Coming December 25th, mga kaigsuunan. Nan, mangutan na ta sa atong kaugalingon, nganong angay mantang maglipay karon? Nganong angay mantang maglipay? Pareha ragod na agod, katutoang giingnan ka sa imong mama, mangadto ta sa boardwalk, di lipay na ka. Wa pagani ka sa boardwalk, nalipay na ka. Nagipakapinan pag sa imong mama. O igabot na to sa boardwalk, mangaon tangad tuog ice cream kanang flavor of the road. Ni samot ang imong kalipay. Di ba? Oo, foretaste kadto mga igsoon. So mao na nga pink ang color mga igsoon. So yan ang tungura na ananimo ang maanindot nga kasinatian inig-abot nimo ngadto sa boardwalk kay makakita naman ka sa giant Christmas tree. Yahuman, naapay pakapin nga ice cream, flavor of the road, Rocky Road, mga igsoon. So, mas musamot na gyud ang imong kalipay. Mao nga sa dili pa, ato usa nga ilhon ang maong matang sa kalipay, mga igsoon. Arita karon sa ato ang pamalandong nining atong hamubo nga ebanghelyo nining adlaw sa ikatulong Domingo sa Adbiento. Din mga kaigsunan gihisgutan karon sa atong santos nga ebanghelyo ang pagpangutana sa mga disipulo ni Juan ngadto kang Jesus kay gisugo man sila ni Juan pangutan-an ngadto og siya na baka na ang akong gipaabot kay dili baya ko takos nga mo dala sa iyahang sandalyas ni muhubad sa iyang sandalyas pangutan-a og siya na bagyod na mga igsoon. So nining tuura nangadto sila ni Jesus og giingnan sila sa Ginoo balik mo ngadto ni Juan og maon sultii siya sa tanan sa mga nahitabo. Oo. So nining tungura gisaysay ni Jesus ang mahitungod sa pag-abot ni Juan. Kadto diayng panahona nga niabot si Juan. Kay si Juan naguna man sa Ginoo. Precursor man siya. Unsa may inyong gitan-aw diay ngadto ni Juan, mga igsoon? Unsa may inyong giadto didto? Pagtan-aw ra ba niya nga naay taong talagsaot kaayo nga naghihimog mga talagsaong butang? O niadto lang mo kay nanguryoso unya pagkahuman muuli rasad nga walay kahibalo. Mao ba kini ang inyong ipangayo? Mao ba kini ang inyong gustong tan-awon? Niadto ko sa ospital kay tawag nato aning
nagpa-lipid panel ko. Lipid panel. Sa ato pa, nagpa-check up ko sa akong lawas o kung sanay nahitabo. Kay nihubag man ang akong tiil sa grabe kinananay o mani o di ba ako hinginom pero og naay muhulhog na ko makainom gyud ko. Oo. So mao to nga tulo ka adlaw nga anto sige ginom niya kaon og mani ning hubag akong tiil nakuyawan ko akong ipakita ni Doc PG ako Doc sa manidok agirisitaan ko niya kaloy sa giyon ni hiyos pag hiyos gyud gibalik sa kaon ako mani kay lami man gyud mani ya kamo manghatag ka manghatag magumog manigon mo ni problema ninyo mo na nga mukaon jud ko ang angay inyong gihatag din ako kanon ang luod pa lang mo to nga akong gikaon balik ko kuan ubag ni palit na sa kong balik ko kambal di wala lang ko magsaba sa doktor dahil ka magsaba ni Doc PG para dila kay total siya nabit maor man gyapon ning resita mao to palit karon na balik na po nahulian mga igsoon pagkahuman ni adto human nag-examine dihay nisunod nako niingon siya sir kana bang imong naong ba o ano man sa may problema nimo sa kong naong familiar man kayo tika kini dili gini hinimbahon di gini hinimbahon familiar man kayo tika di man tika nakita ha kadiyot lang sir ha unahon ako basta kay familiar tika ko di man makakita na ako miss Toton tama kana bitaw naa sa Facebook kada buntag ako ay pare man di ana nailhan ako ko pare man di suri kayo padira kay kana bang dili magkukumod diretso got kay basig masayop ko nya daghan na kayo nang ni-react ko diretso nasayop ko dili mao ang akong pag-identify mo nang gitino gidako ron pader na ikaw gyud ni salamat kinakaila kanako pero buangan nimo pader di maka nga mailhan nga pare kay job forms makay ka tuan sinuluban kung ano man pader sa may imong tuyong di maka magpailang nga pare ka ko day inom dumira ko day padung og hospital magsutan ako di sa siguro tagay sa taon ko higayon nga magkasulod ko kanang hinatag sa mga parokyano nako nabe manghatag niya lain sa kayo din ako isulob mga hibong niya sila nga abi na lang wako kagusto sa ilang isulob ako po na isulob pa nagsa kaya kinitanan ako isulob day kining t-shirt nga na ay suwat nga kuan indot kayo niya kining sinina karsones hinatag ni asa na yung sapatos hinatag ako gining isulob kay makakitaon niya sila naglakaw kunya wala ko isulob lain kayo kung umao ba di pader hinatag din na tanan hinatag ni kani ako karsones kay Tom hinatag ni kay kato maning among namatay among silingan ba yung papa niya pagkamatay na gyud handos tanan ila na mailabay ang mga sinina o mga karsones sus auto pag-abot wa pa man mo abot ako gibiyaan man gyud sa manimo kitanaw nako mga maayo pa mga karsones kuha na ako gidaan ako sumuha sulob na ko pwede naman kayo luwag magamay gibato na ako sa sastre akong gipaputlan gamay aron mapaigo na karon nagamit na wala nindot na kayo bago pa yan tanawan ang luyaan niyo Calvin Klein from USA pero ang tagiyaan patay na kung mo ba di father basta ihatag day ato ginadawaton kay insulto kay nasa wa sa naghatag na wa nimo dawatan niya nga ni amang kadinhi day sa may imong tuyo naging padiroy kay nasakit ko sa akong kasing-kasing man sa may problema nimo gibiyaan ko sa kong bana kung tuara ang imong katapad wala bini asawa karon niya kadiri ko bitaw padiroy kanang sa kay bation padir kung magpadayon na gid akong matang sa kinabuhi nga gibiyaan ako sa kumbana na hapit na rabataw ng Disyembre ko pag-ana day ngano man kung muingon ka ang kasinatian nimo sa imong kaminyoon
maanindot kaniadtong wa pa siya, kinahanglan imo ning palihon nga ang kasinatian nimo sa imong kaminyoon karon nga wa na siya. Ha? Ayaw og focus nadtong usa ka butang nga wala na. Mao ni akong itudlo nimo. Ang hanuman kay kung wala na diri ang imong bana, gibiyaan ka, gibilinan ka pila ka buong imong anak, duha ka buong padre, gibilinan kag duha ka anak, wa na ang imong bana, gibiyaan ka. Nuno sa may imong buhaton, magpadayon na ba ka sa mauna-una nga naa ba ang imong bana bisag wa na? Dili. Mao ni ang tuyo ron mga igsuon sa tong ebanghelyo. Nangutana ang Ginoo ngadto sa mga tao sa ilang pag-adto ni Juan. Unsa may iyong tuyo pag-adto ni Juan? Karon nga si Juan gipreso na. Unsa pa may lain ninyong ipangita? Karon nga ako ani ana. Naguna-una pa ba mo ni Juan? Ang gihimo ni Juan susama usab sa ako ang iyang gihimo susama sa akong gihimo. Kay ako maoy giingon ni Juan nga moabot dinhi. Usahay mga kaigsuonan, unsay problema sa tao sa iyang kaugalingon, mao ni nga ganahan pa kaayo ta mga kaigsuonan mo hinumdum sa usa ka kasinatian sa kinabuhi nga diin wala na kanisi kalambigitan mahitungod sa imong kahimtang karon. Unsa man nga kahimtang karon anaa ka sa kaharuhay sa imong kinabuhi. Apan moabot ang higayon mga igsuon nga imong balikan na sad ang karaan kadtong panahon nga ako gidaog-daog ko sa akong mga silingan, kadtong panahon niya Pasko ra ba naa na kay mga bandos of joy nga imong gipamutos o kunya imo na panghatag sa imong silingan nabalik na sadtong imong panumduman kaniadto moingon na sad ka nasuko na pug ka moingon na ka kini mga bandos of joy nga ako ibutang dinhi dili ni nako ipanghatag sa akong silingan na usab ang imong tunado. Tanawa ra gud na mga kaigsunan. Ang imong una-una, ang imong tuyo, mao ang pagpanghatag. Apan kay gibalik man nimo kadtong maong kanhiay mga kasinatian, mga igsuon, mao nga nausab ang tanan. Ingana ba mga igsuon ang atong pamaagi sa kalipay? Ang kalipay ba sa Ginoo nga iyang gitudlo kanato o ang kaayuhan sa itong kinabuhi nga anaa karon kanato mausab kini siya sa usa ka butang nga diin wala nato damha nga moabot diha kanato? Dili ba di mga igsuon pwede? And this is the challenge to everybody. Dili ba di pwede mga igsuon nga bisan tuod gibalikan nimo ang maong mga katuyuan mga igsuon apan ikaw resolved na sa tanan humana kadto natapos na ang tanan bag-o na kini nga matang mupadayon na ka sa imong pamaagi nga karon gitudlo kanimo sa atong Ginoo. Mga igsoon ko ni Kristo, you have to learn this one and we have to learn together. Nga sa ato ang kinabuhi sa panaw sa matag adlaw, adunay mga butang nga diin atong gikahadlukan. Atong gikahadlukan. Sama pananglit mga igsoon sa pagbalik sa tong sakit nahadlok ta niana. Sama pananglit mga kaigsuonan nga kita makakita og kontra sa atong isig katao. Sama pananglit mga kaigsuonan sa panahon nga ikaw matintal na usab diha sa mga butang nga diin dili angay nimong pagabuhaton. Ato nang gikahadlukan mga igsuon. Apan hinumdumi, this is really a surprising thing that God has challenging us. Unsa man mga kaigsuonan? Walay sala sa usa ka butang nga imong himuon. Bisag unsa nga matang muinom dili na sala. Tanaw kag salida dili na sala. Mga saba ka sa imong mga anak di na sala. Saputon ka pero ayo kasapot sa imong isig ikaw ra dili na sala mga igsoon. Everything nga maayo nga himuon sa tao pwedeng himuon apan hawa sa pagpakasala. Usa kini ka butang, usa kini ka pagtulunan nga angay natong tamdan mga igsoon. Mao kadto, mobalik ka pagpalipid panel nato. Ako tay itong giingnan ang maong babae. Abi nimo day hinumdumi nga wala pa matapos ang imong panaw sa kinabuhi. Dagahan ka pa kayo kag magkatunan. Dinhis kalibutan. O sa ayaw mo tangig period.
Ang imong bana gibiyaan ka, sus kagwapa nimo nya gibiyaan ka. Hinumdumi. Gibiyaan ka sa imong bana, hinumdumi ni. Aduna pay laing moabot nimo. Ngawa nimo mahibaloy. Mingon siya nako, dili nako magminyo padre kay ara mangyapon basi niya og makasugamak na sa kublaing problema. Nya kasado mo atong imong bana, adili hinuon mi kasado padre kay wa magyud ko magpakasal gyud una niya. Kay nagduda man gyud ko. Karon niya duha nang among anak, gibiyangan na man gyud ko niya sa hingpit. O padayon na lang ang imong duha ka anak. Ayaw nagbalik atong imong bana nga maghandog pa ka. Nya pagdayon akong lakaw, mingon siya padre ka naabay santo nga akong kadangpan aron mubalik pa to akong bana nangandoy pagyud siya. Mao to giingnan nako, sige kay ganahan magil kaday nga mubalik ka sa imong bana, may tagpulatahon ka. Hala, dool ni San Judas Tadeo. Kay si San Judas mao ang dangpanan sa mga nangawagtang o ni San Antonio di Padua. Apan kung kulatahon ka, inibalik si imong bana, kulatahon ka, dool ni Santa Monica o ni Santa Rita di Cassia. So mao na imong doolon, apan magampo ko nimo. Naunta ang imong bana, dili na mubalik. O kung mubalik siya, mabuutan siya. Mga igsoon ko ni Kristo, ang hagit sa mata ko sa kanato mao kini. Number 1, nakitang tanan niining ikatulong simana sa Adbyento, Gaudete Sunday, nining ikatulong Domingo, ang hagit kanato sa mga Ginoo mao nga atong dawaton ang kalipay nga iyang gihatag kanato. Ang kalipay nga maoy magiya kanato padulong sa paghatag kanato sa tong kaugalingon ngadto kaniya. Ikaduha nga hagit kanato mao kini nga diha sa atong pagdawat sa grasya sa Ginoo, diha sa mga kaayuhan nga iyang gihatag kanato, dili nato kalimtan siya nga maoy hinungdan sa tanan. Ang ikatulo nga maoy hinungdan sa kaayo sa atong kinabuhi mao nga gihagito nato atong kaugalingon nga mamahimo kitang instrumento sa Ginoo ngadto sa atong isig katawo. Amen.